Good morning everyone. So today is September 21 to September 21, 2024 Saturday. So namutuan na sa tugdulho guys. Alas 9 na kapin. Wala pa ko'y pamahon. Naglabad akong ulo kay nga no. Grabe kadaghang dilabhan ako guys. Kay naging adlaw kasi gimang gaulan. So mauto karon na daghan na tingob. Paglaya lagi. So mag-deliver ko rin lang sa Unis guys. Padong ko init na kayo guys. Oh. Grabe kainit na sa panahon. Uy si Chucky. Uy. Hala. Hala. Always. Chucky as always. Chucky as always. Chucky as always. I love you sa palangga. Ang sabaw sa utin mo na eh. Nailibon oh. So guys, ang sakit ni Willie kay stress. Dapat daw dili ta makapastress kay makakos og cancer. So kadtong inyong mga tawo nga wala ninyo gitingugan. Tinggi na kay ma-stress mo. Ako kay wala man ko na stress. Happy naman akong life. Di man ko mag-unong. Kaya iyahay tag paginabuhi diba guys. So dapat magbuhat pagkat matarong kay it's bad baya. Dutay baya ko hilog matalikod ka wana libako na yun kasin. Way mapili. Inaana ang pagpuyo sa kalibutan mura nag kanang puros na kalibutanon unya. Puros na agaw na huna og unsay angay buhaton rin sa kalibutan niya. Dili man ta mudukot sa kalibutan mapidrong bintay man ta. So dapat mag-andam ta kung inihukom nato. Malas wala kay tay mga dagkong mga kasalanan mga naay nabilong sa 7 deadly sins ba guys. Angat ko sa kubong kay ga-deliver guys tagan kay bayabas tanawa nag-deliver ko glansones din pag-agi pidakan kay bunga bayabas guys oh tanawa tagan kay bunga sa bayabas. Timpo man basta mga September kada kan yun siyang bayabas. Iyot. Nagsuka kay ko kahupog ako di sa karon. Okay na ka? Sana all gasuka. Kamat lang. Kanang bayabas. Kubong kada libre lagi kada ng baay dan ang kubong hala dalian na di ay kaayo guys awa bukid sa Tumalok oh iangat na diri sa Titulo naglibog na jud ko diri dapita kay sa una kay baol. Mama. Oh, ay sabak mo kay kagawad. Ay lagi sabak lagi. Kural ba? Butang ako na kan. Ang kabaw kay puti. Oy lang balay dire. Hey. Nami gihatod do tingnan ng buko bro dire. Magawas na. Isus inong tubig, nindota kayo. Dako as ilang lugar. Yung isla nandun guys.
Murag tubig sa. Ilang kalabaw. Murag tubig na. Nindot kayo. Ilang bukid. Nindot kayong bukid. Nanamis kan sabot. Tugnaw kayo. Tugnaw. Sa kansabot. At pwede. Dalaw yayos. Kansabot namin. And that's all for today. Thank you guys for watching.